Kaniadto gipanaad pa lang apan karon mauna ang katumanan. Gikalipay ni Compostela Cebu Mayor Felijoy Quino ang kauswagan sa iyahang dapit. Karong adlaw, formal nang giablihan ang isa sa mga iladong food chain sa Pilipinas dinhi sa Compostela Cebu. Karong tuiga, giila na ang Compostela Cebu is a first-class municipality. Alang sa mayor sa Compostela nga si Mayor Felijoy Quino, pamatuod sa padayong pag-uswag, mao ang pag-inagura og Jollibee Compostela drive-thru diining hatag og dugang trabaho alang sa mga taga-Compostela. So in 10, join me guys, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let us start the ribbon cutting. Gitataw ni Mayor Quino nga ang pagsud og Jollibee sa Compostela iya nang daang gipanaad kaniadtong panahon pa sa pagpangampanya. During my campaign period, usa na sa akong gisaad kay nakita nako sa lungsod sa Compostela nga kuwang gyud og passport nga nindot. Nya akong giingon nga i-try nako kung tagaan ko ni kagayunan nga ang Jollibee ako ginpaningkamutan nga musuod sa atong lungsod. Kaluoy sa Ginoo, gihatag gyud ni suod ang Jollibee nya sa akong saad sa katawhan nga na ang Jollibee na ana. Daghan ko gi-promise apan ang pinakami na kong promise ang Jollibee nga mo'y naghatag og nindot og lambo sa ekonomiya sa lungsod sa Compostela. Diin kining maong pangandoy nagagikan pas katigwangan sa unang panahon nga ilang pangandoy na tagaag katumanan sa gobyernong may puso. Suma pa sa mayor, di kinahanglan nilang ibalhin ang daang merkado nga nahimutang kaniadto sa lokasyon karon sa Jollibee. Sa among pag-study, ang old market nga almost 50 years na siya nga market, no income generating, wa siya mukita nga init na kayo, bati na kain tan-ahon, one ay hapit customer nga musod. Mao to nga di-decide mi nga maghimot taglaing merkado ato nang gubon time sad nga nisod ang Jollibee. Mao nga ni offer gidayon ko nga on-site sa daan nga merkado mo atong ihatag sa Jollibee. Nya mao sa ilang gusto kay nakita nila nga nindot ang site. Ning tambong ang mga opisyales sa Compostela Cebu sa pagpanguna ni Mayor Felijoy Quino. Ingon man isip Sugbuanon, wa usab pakyasa sa pagtambong sa tibuok pamilya nila 5th District Congressman Joke Frasco ug asawa niini nga si DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. Malipayon kaayo ta nga naabot na gyud ang Jollibee dinhi sa Compostela, usa sa atong mga pinakapaborito gayud kaayo nga Filipino food, Jollibee. And this is such a great indication of the economic climate of Compostela, the 5th District, and the province of Cebu. And I'm very happy to join in this celebration og nanghinaot ta nga makahatag yun ni og dugang pa nga livelihood and employment opportunities sa atong mga kaigsuonang Pilipino og nindot sad kaayo ni nga along the National Highway ra gyud siya kay sayon ra kaayo hapiton sa atong mga turista who all love Jollibee as I do. First of all, congratulations to Jollibee Compostela. As I said in my speech earlier, this is a testament to the positive investor outlook for the municipality of Compostela in order to continue to uplift the economy and the lives of the people and the community of Compostela. So, naata karon to pakita sa ato ang suporta o pagpuno pa sa mga proyekto o mga programa dinhi sa ato ang Quinto Distrito nga makapapalambo pa sa ato ang mga kaigsuonan sa kinabuhi sa ato mga kaigsuonan dinhi sa Quinto Distrito. Kauban ang management sa Jollibee Cebu, gipangunayan usab ang maong inaugurasyon sa Jollibee Compostela sa pamilya Uwano Dizon. Sama na lamang nila Congressman Lollipop Uwano Dizon, Board Member John G. Uwano, Barangay Captain Nixon Dizon, franchisee, ug Joshua Uwano Dizon, Managing Director sa Uwano Dizon Group of Companies. Why Jollibee? Because actually when I've seen the culture of Jollibee itself, they really have the malasakit with the people, and not even only sa what they saw in the Jollibee stores, but even the owners of Jollibee, the franchise owners as well. Grabe kayo ang ilang malasakit ni Jollibee. So when our group joined in, the more na we want to expand and we want to share the joy of Jollibee. Kini na ang ika-72 nga store sa Jollibee dinhi sa Cebu.
ug ikawalong store nga gipanag-iyahan sa Uwano Dizon Group of Companies. Sumapa, matag adlaw mukabat sa tig 2,000 customers ang ilang ginapangandaman sa mga paboritong Jollibee meals. Gikanayon ni Mayor Quino ning lungtad og usa ka tuig una pa matigayon ang maong plano tungod usab sa pipila nga ning babag niini. Bisan pa man sa daghan nga ni babag, bisan pa man ay mga tao nga ni question ngano kuno nga giikuan sa Jollibee apan sa among gipakita nga tinguha nga para sa kalambuan sa lungsod ng Malampuson gumi. Almost 1 year ming naghuwat kay tungod sa daghang mga pangutana ug aksyong pagbabag sa uban apan ng Malampuson gyud ang Jollibee. Congratulations sa atong local government unit, ang Municipality of Compostela headed by Mayor Quino, sa manindot kayong development o progreso sa Compostela, which is such a positive vote of confidence in your leadership and good governance, the presence of Jollibee here. Gidugang ni Mayor Quino, human sa Jollibee, doon na pa'y gilaumang musunod nga matukod sa Compostela, Cebu. Musunod ang metro. Ang Grand Mall musud pagyud ang kanang Country Mall dire sa atong lungsod. Ang kugang pinakadako ang among international port nga maabot sa lungsod sa Compostela. Para sa Diyos o sa atong pinalanggang Pilipinas, Aileen Navarro, SMNI, DY